What's up again, guys? I'm back with another video. Magduwa na sa pagbalik kining lag ganina. Kanang nasa babaw, guys, omelet na siyang recorder. If ganahan mo mag-record na kusog ng inyong phone, pwede mo download sa Omelet Arcade. Pero nakasambok lang kina siya sa babaw. Hoy, omelet bugo kay kanang nakadiha. Hindi bitaw, guys. Bago ako download ani mo omelet, guys. Medyo kabawon sa paggamit. Top of now for shadow panner. Shadow panner. Ito ako sa game. If mulag pa ba siya, hindi na naka-adjust ganina. Yes, ayaw nag-lag. Tigs. Sige, mahimo sa kong editor. Ano sa? Editor. Editor ano sumok ni kalag pwede stick card guys, wala na siya lag. Akong graphics ani kay balance, so yeah. Daw guys, wala siya grass. Bati kayo, ba't nga nung walay grass akong pag-download ani. I think i-repair our client ako na siya. Sumunaog ko ron. Kaog to ron. Direkta. Saya nindot na ogan diri sabay, guys. Diri lang tamo na kay way tarong drop tani. Okay, baik laki. Sama ni. Ini mungkin suatu siya just school sa. Saan ito siya pag-adjust operation 3D touch saan gago taka yung part para ini game ayaw vlog please ikaw lang nagbot
guys, asa madto eh. Oh, doon ang gunshot eh. I see him. Kumay, dagan bi, ano dire? Apas doon eh. Puno no. Bread. Juga bread. Diba guys, nakapatay ko guys. Grabe guys. Ay, kontra sa ubos. Awesome po. Oh, dito siya. Ayo. May tao. Hehe. Nakapatay si Jude. Kontra kuno kay wala tais kinami pobre kita. Ay. Okay. Single shot. Kontani. May ko dito sa mobile guys. Ako no, ano mo pugos PC guys? Nagpus 2 guys, balik kayo. Uy, taka, balik ka ni. May, nabil to bag. Bigay to bag. Times 4. Kalami yan siya, right? Pero mas lami siya. Joke ta guys. I'm just joking. Pistol yun lang ko. Okay. Check out it. Sura gitu. Pagkuhanan pa sa mobile guys. Balo kita ng mobile.
jumping like a seven guys. Mas nindot ang MP7 guys kaya if wala kay bala sa rifle hindi ka mag-switch ka MP7 SMG siguro sa SMG kung saan na SMG mo gamit may nakanindot anak niya ikaw mabit ang 56 left 10 minutes mo hi sura kaya napailigotuan Sandre bandage dodo mantap kita nih ngelak halaka kontra there's a quay in Northway. Sundang gitu deh. Kalau nasa Sundang dilute dulu. Pada saat Cilaing kalau lihat silencer by silencer IWM try to dire. Let's try a sniper gaming. Talo juga ni sniper kawan ni. Pang Sundang dia. Hala. 5 seconds remaining. I have to go safe zone. So may loot dire. May loot dia. So jiwa ang rifle ya. Ay looted. Insert. Lot 2 kills na ko si lot tinggal kontra deh 23 left 22 akong kontra hala asa juga madto ni guys mga yabag na tahan hindi rin tapita
kulag no. Hindi tatani. Oh, dagan Brad. What if ito go training base? Ito ko for A1. Use SUV. I don't have counters. Dari car dari. So may chance ka na kontra dari. Palang siya dari guys. Kuha ko niya ka. Ang gulad ng cake. Hindi lang ako first aid maayo. Namat isang first aid ah. Pagtabang siya mga first aid ba? Sa'yo na Andre. Ay, tignan ako ba? Hey, you wanna hang out? Hey. Pwede rin lang kas balay. Safe. So, nice. Hindi mo ako hindi lang expect na ano guys kaya ano hindi ka na na-is ka na daan mamatay nila ito vlog please
pictures sa ning daw ganyan po. Seryoso na kita nila. Grabe silang kiling eh. Kaya mo lang gano'n Ganda yung ganito dali. Chicken bread dito. I didn't see anything. Di mo dyan nilutin na ito grabe patay eh. Grabe sa kiling eh. Na kabalulog ito siya guys. Ta kabastos giligsan ra ko. Kabalur ginoon siya. Ni kalain. More tang video kang guys. Goodbye and have a nice day or have a nice night and good night unsa pa na diha hala. Goodbye guys. Have a great day, everyone.